Karon adlaw sa Lunes, sulod sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. Diha sa Ebanghelyo, gihimamat ni Jesus ang mga babayi nga namalik gikan sa walay sulod nga lubnganan. Gisugo niya sila nga imantala ang maayong balita sa iyang nabanhawan ngadto sa iyang mga tinun-an. Sa unang pagbasa, gimantala ni San Pedro ang maayong balita ngadto sa katawhan didto sa Jerusalem atol sa kasaulugan sa Pentecostes. Kining mga pagbasa nagpahinumdum kanato sa nagunang taha sa mga binunyagan, ang pagmantala sa maayong balita. Ang kasangyawan sa maayong balita mao'y sukaranan sa Kristohanong misyon. Ipaambit nato ang maayong balita ni Kristo ngadto sa tanan nga atong mahimamat pinaagi sa atong mga pulong ug labaw pagayod pinaagi sa atong mga binuhatan. Ang panig-ingnan sa atong pagpuyo nga nabag-o pinaagi sa grasya sa Dios ug napuy-an diha sa pagtuo mao ang labing gamhanang pagsangyaw nga madungog gayud sa kadaghanan sa mga tawo. Ang pagpaambit sa maayong balita, manukad gayo diha sa kalipay sa kabanhawan. Kinsa may buot maminaw sa pagsangyaw kung nagkulang sa kalipay ang musangyaw niini. Tungod kay nagasunod man kita sa nabanhawng Ginoo, ang atong kalipay ug ang atong paglaom sa atong pag-ambit sa iyang kabanhawan dili kapugngan. Muawas gayud kini ug ipaambit ngadto sa tanan nga atong mahimamat. Pamalandong. Ang akong mga pulong ug mga buhat nagmantala ba sa maayong balita sa kabanhawan sa Ginoo? Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentecostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila. Mga igsuon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton sa matin-aw, kipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot mitugyan kang Jesus nganha kaninyo, ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya. Nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo aron dili ako matarog. Tungod niini, masadya ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon kay dili mubiyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matin-aw ang mahitungod kang David nga atong patriarka. Namatay siya og gilubong ug ang iyang lubnganan ania padinhi hangtod karon. Propeta siya ug nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya.
Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David, ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios, busa naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai didto sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. Ug gibanhaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios ug gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan ug ang inyo karong nakita ug nadungog mao na ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ampingi ako o Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako o Dios, kay nagadangup ako kanimo, nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ug ang akong bahin ug akong kupa, ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Ampingi ako o Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako, bisan sa gabii nagpahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan, kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ampingi ako o Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing ug ang akong kalag nagmaya, ug ako usab nga lawas, buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman, nimo tugot ka nga ang imong alagad madunot. Ampingi ako o Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bug-os nga kasadya diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan sa imong tuong kamot hangtod sa kahangturan. Ampingi ako o Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga babayi midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon, ug paadtua sila sa Galilea, ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babayi, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta ug giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon, mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.